nga taga Manila unya timing pod nga ang ako ang manananggot nanguha pod og tuba dito sa ako ang kalubian mga kaibigan ako siyang gidangan to sa tubaan sa manananggot nag-inom dito gamay unya kay karon lami man kuno ang coconut wine pure gyud nagisgosad ni og kinutil wa pa man sa kasuway og inom og kinutil ako sa siya nga gikutilan dili ko hubog mga kaibigan ha kay duha ra baya ka litro ang among giinom nga kisago ang unsaon pag-imo sa kinutil mga kaibigan at usa ni nako ilunod ning mga sagol sa kinutil mga kaibigan ako isang ibalik ang nahitabo namo kaganiha dito sa tubaan sa Kanoy Buning nga magtutuba mao ni nag-inom dito og pure gyud nga coconut wine tuba dire sa amoa sa Bisaya tuba nya istorya may dito mao na diha mga kaibigan pulang-pula na katawa ito pula ito istorya cheers sa cheers nanagi naginom ni kadyot dito wala tagay kay para makatilaw gyud unsay lami sa yon tuba dire sa amoa sa Bisaya advisor dire sa Cebu Cebu ning amo mga kaibigan Bugo City Cebu Philippines huli sige mao na ni mga kaibigan maghimo ko og kinutil tablia pure gyud ni siya nga tablia dayon ako ang butangan og kamay dayon pahilison mao na pahilison pabukalon sige ag ukay parang mahilis adali ra man hinuuning hilison kay pure man ni siya nga tablia ang kanang tablia mga kaibigan mauna siya ay kakao ginaling nga kakao biso ka na sa kakao nga gigaling unya pagkahuman gihulma og lingin mauna na siya ay mahimo ang pangalan anak dire tablia na unya kung hiliso na nimo sa kaldero ang pangalan ni anak sikulate chocolate sikwate chocolate na yan sa kayo sige ang jugukay sugar ni nga mahilis pag maayo nya ang tubig gamay lang jud unti-unti lang ang tubig nya sige ang jud og ukay tuba ni ha unya ang tuba dili na ning ihuwad sa pixel coconut wine pure gina siya mga kaibigan ha tuba gina jud karon ginang adlaw gi harvest dito sa manananggot kang buning pilido anang buning ka naala na siya color kay gikoloran man na siya og natural tungog ang gikolor ana mga kaibigan natural color po na siya natural dili na siya commercial nga color gikan kana sa panit sa kahoy na gilubog dayon gibutang dito sa tuba mao na siya nga di color dayon ang sikulati ibutang dito sa pitsel nga sagol na tuba dayon ukayon jud nagmaayo mga kaibigan para nga mamix ihurot ginagyod ang sikulati kay aron lami ini kahuman ug ukay dito mga kaibigan itlog igyok ra ang ibutang dili iapil ang white ang kana ra yung igyok ang yellow ra gyud
maoy ibutang og apil. Kuhaon din na gyud nara nara. Nya punan pa jud depende sa inyo ha og pilay inyohang gusto nga isagol nga Igyok aw kuang. igyok og inyoha nga og naay daghan aw daghanon mas labing lami og daghanon kana ang amo kay duhara man ni ka itlog ang among gisagol kay gamay ra man puning amo nga gikutel. Okay ra na siya depende sa inyoha kung lami ang inyohang gusto pod og naamoy itlog na native o mas maayo gyud ang native kami karon kay wala man ni native na egg kung kuana ni siya white leghorn ang among gisagol nya o kayon jud maayo nya akong tilawan mga kaibigan akong imnon lami kayo mga kaibigan mao dili ko hubog mga kaibigan ha kay duha ra baya ka litro ang among giinom makaron salubong ni Miss Gwyn Bautista. Thank you kayo daghang kayong salamat. Welcome. Next time again. Daghang kayong salamat sa imong pasalubong o sa imong pagbalik nga rin sa amo ang balay. Daghang salamat pag Sa host sa pagdawat. pagdawat sa akon kanunay dire sa Bugo ha sa advanced level Sabi lang din ng partner Kinutit. malamig Ayun. okay Lami ang cake.